Agusan del Sur, ang tanan nagkahiusa. Naliyagan Festival, nagpahiwatig sa kultura. Matag Hunyo magsadya. Na-enjoy ko bisag last na ni kay karon nasad ko nakalaag kay ano siya karon bawod ko subta sa akong mama. So I'm from Trento Agusan del Sur, so municipality na ako ang Trento, tas akong barangay is Barangay Pangyan. Dili yung tanak gid mi madayon tungod sa ulan, then among dalan is nisudjud kaayo siya, pero naluoy si Lord yung ang ulan, so nakaabot mi diri og na-enjoy pod namo ang naliyagan. So very happy kaayo, people jud kaayo, like more fun. Di ka pila na ni kagabi ninyo kalaag. Kuan katulor happy nindot people kayo. Wala lagi kapoy. Ikapoy pero laban. Panagsara gyud baya ni. Kayo mo na po, grabe na ka-happy. Pila na kagabi lang. Tulo po, same. Kaka-experience, lingaw gid kayo siya, like especially kung ano siya, kaisa siya sa every year. Makita niyo ba nga, grabe yung ka-eager ang mga kanagalit ang surnon nga mula og maano gid ang ma-witness ang kuan gani kanang unsa kanindot ang mga events sa ano naliyagan. Sayaw ug kanta sa kalipay nagaduyo, ang kasaysayan sa probinsya nagapumpong. Pagsaulog sa Manobo atong ihalad, pagkahiusa ug pagpadayag. Naliyagan o Naliyagan Festival. Pindot siya pero at the same time makakuha ng ulan, pero may gali ni hunong na. Kung ang naliyagan sa meaning is choosing, gi-choose na ba? Wala lagi! Shoutout ko sa akong ginikanan sa akong mga friends, sila si Marife, sila Shin, sila Carlos, sila sila Dodong. Shoutout ko sa mga friends ako sila dahil. Buhi, dili gayon malimtan. Naliyagan Festival, sa tanan maoy halad. Sayaw ug kanta sa kalipay nagaduyo, buryaluhan kasaysayan sa probinsya nagapumpong. Nagkampog sa ulog sa Manobo atong ihalad, pagkahiusa ug pagpadaya. Naliyagan o Naliyagan Festival.